day. Ano man na? Karneng kabaw. Baroy. Wala ko. Urot na nga isa. Palit ba ni paras tiil? Palit ba ni paras tiil? Palit ba ni paras tiil? Ano ka dyan? Tinlo lagi tiil, pero bilat di. Tik-tik. Tik-tik mga katik-tik. Dalawin tik ba ba? Tawa ka. Hi guys, good morning. Ako na po rin si Reverse. Karong adlaw, May 25. Pista daras katipunan. Diba pa may mauli? Duha na may lari kagabiin tug. Anda dia. Nilibot ko sa ilang likod kay kakita mo ko garden ni Undoy. Anak ni Ate Esther. Arang ka, halami ang gito mga silik kay mga busuk. Arang ka ka mag awabi. Na? Ya, arang ka agbunga. Sili nga. Sili nga kuan tago-ko man eh. Kakabinaw. Agang tawag na siling tago-ko. Nanda gahapon. Dahil sila yung mga bisita daris ila, wala mo ko ng vlog kay Aliwaros man. Uy! Daghan po yung mga karne na bang po may karning kabaw. Gabaw. Nagkakakarang kabaw ba no? Nagkaka? Yeah. Uy! Kamatis! Tabi kamatis! Huwag mong ipuin ha? Matis. Matapan is iba mo guys ha? Puro na mga sili. Mahal ba yung sili karon? Magkaala! Hinog-hinog! Dara gan hinog-hinog. Tira namin sa pag-umangkan ulit tao. Pugihan pod. Pugihan tao pag-umangkan nga laki. Si Mark Joseph Gara. Sabi hinog. Puwa-puwa na. Puwa-puwa nagtumuy na guys sili. Sabi sinog na bi. Sabi. Uy, bakit kakuan na lapinig? Dako. Dako no? Dahinog. Matumba. Dahinog. Hoy! Ibi. Yeah, Lawak nito. dali. Hay, ato mas ibabaw. Naman rin manggahan da rin ah. Sili. Agsa ko ah. Pabantay. Kasi hindi na iba na kun. Ano sa kuha ka hila hala? Wala man kay matangtang ko ah. Kunin mo. Ibigay mo ni Nanay Esther. Dari, sunod. Nagkakuha ko sa ti. Hinugid ang kuha. Alam mo pakit lang guys, bayis ang pag-ubangkon nga si Man, anak ni Ate Esther. Manggal. Nagpabayis sa una. Uy, dapat yung mga tanam na po dari. Naparong mo nagagipod, dami na ba? Gamay nila may kuwang. Kunting kimbot na lang, matod pa nila. Shout out na ko ni Michael Gara. Nakapagmangkan nga naas barko karon naglawig. Darag yung mga Michael da. Grabe, sana online buy. Na, hapit na mahuman kay napinisinga naman. Anda, kuwang laman dari mga bintana. Nga na, pwede na ni kapuyan. Pwede na siya maminjo. Nga na, sakto. Nga, magpabayar sa dudaan diya isa maminjo. Sadar kayo mga Michael. Char, grabe, sana all. Makuubay. Lami dahil dyan ka nang nag-uweb mo ba sa magpabayar sa dudaan. Kasa mo minjo ba? Kaya parang magminjo. Ano na kasakad. So. Bay una lagi dyan. Ini ka minjo na.
Arang ka ko ano, automatic na. Kay nanay bay, di na mangipon ni nga na. Lami, binaw. Huwag na ibay, no? Ikaw saan ang bay mo? Lucu ba? Lagot ba? Taon na ka rin, pumaka kag lamok. Ang mga sili na, kita mo lang daring undoy. Mga sili na, nagkaroon bunga. May bungag mangga. O man isperhe, sa una na munga niya naghana. Karon may bunga, kaya man isperhe. Ang samaning, wala nang putjukan. Tapos ate, nag-init na silang kuan, lauja. Lauja. Sa kakaldirong, lauja. Ay, kabaw. Ay, kanin kabaw. Laujang kabaw din na. Karning kabaw. Dala, pagpaypay, marang madam. Madam! Saan ka ba, madam? Ikaw na! Magaminto pa dyan. Ang kanot! Naglabjag-labjag. Mas kanot ni Jollibee. Jolly, jolly! Jollibee, jolly, jolly! Jolly, jolly! Jollibee, jolly, jolly! Kanot, naglabjag-labjag. Si paningat na. Sige, paningat naman. Asa ka, te? Tubig sa ubos ni Agas na, bago na makaliko. Ang abusan. Puti ka na. Apa, tahara? Tasod. Yaw! Bakod na. Ay, nangita lagi ni mo. Hangover panguro. Inampag. Takmag. Takmag ba MP? Inampag. Red horse. Inampag pagbahalay na. Napurigit agadi. Ay, Leor! Gubag kunot. Yaw! Kung gilay-ilay ni mo gapon. Hans. Nagdamgong kayo. Rin kag Hans. Sige na. Hindi arang! Ay, may bako dyan. Kauyab hapit ni makauyab si Moyar gapon. Laila pa sila. Meron magkutis yan. Mili pag madaman to. Magkutis. Chicken siya man daw. Mura po mo shake hands. Mayroon. Sabi to ay? Yurmi-yurmi. Panaingan pa. Hans. Mangkulong tayo nga. Para sa naman, Moyar kakahami sa kutis. Nagasa to? Mira. Agay. Pagkam jir magmata yun. Mami. Wala malamig. Ang uber ka? Tapos na ang ubit. Wala nang malamig. Huwag ngitag. Lamig nga. Si Risa. Alam mo ano ka? Hawa ko namin kay inig, inig. Uli nami. Ulit kami, kasa? Uli nami. Paano mag-vlog, be? Tingin ka dito. Pare ka. Hi guys. Tapos, ano? Hi guys. Tapos, ano pa sasabihin? Pag mag-vlog. Wak na. Hi guys lang. Mag-hi guys ka lang. Oh. Let's go. Kill mo po, Mom. Hala, tanawa mo na nang gihurot na nana. Agtail hunig siguro. Bilat noon, wow. Mau na musiko. Yung pepe mo, hindi mo inuna. Yung tail mo, siguro. Punasan. Grabe aja deh. Kasi nga mo mama be. Nahulak ka na kayo. Nahulak ka. Ha? Oo, at sige, mo ikigrab. Saba, nanabala ko hulak ingon ada to. Later din. Interview, ang hulak. Jangan cicin topic ke.
Di lagi ko no. Ano, ano? Jangan lagi ko ng mabuga. Di ambak sila nagbinalit taman sa ta. Di ako mag-istorya ka po. Ano? Toga. Hindi, Mabuga lagi ko rin. Sa nag-intig ay. Ka-intig ko no. Di ba ka sa lagi na yung pagkakana? Wapa ba na hunlakan? Sama ra. Yan, wapa na hunlakan niya? Ay, kalabi. Batog. Ano ba eh? Ano. Hunlakan na ba yun? Ay, ikaw? Hunlakan na kami. Pursusong likan. Lumos. Bugtos. Kuya Mata, ganina. Ang gapon. Long, panapulong kayo. Yung sinaw. Yung pasro, yung kita ko ng bugtos. Agi mo yun, bugtos ko dyan na kayo. Huwag pagka dyan ka. Kakag. Abay na. Huwag kamote ba? Pabay na kakakag. Ay, ko di pakpaka. Kakag na lang din mong magdado. I'm single lady. Ano ba? 1. TL. Tanawan. Bilat may nabuka. Na apa? Naapagazid. Hindi ko pa. Asan po nung ko? Buang ka mahal ka balik-balitan sa mga sipis-sipilaw. Ginawas ko yung andoy na to. Ay, natulog sige. Namulkas lang. Hindi makatan, di ka mo. Kuhan ba yung mahilap? Masakir. Apura! Urot na nga isa. Palit ba ni paras tiil? Palit ba ni paras tiil? Palit ba ni paras tiil? Ano ka dyan? Aga na, be. Di, sa mukha ko muna. Nasa mata kayo ito. Mga kasanda. Di ba imuslan? Oo na. Kawas bilat. Nga na idugo. Ito din kita na, oh. Grab sa arti siya. Uy, no. Una sa mong tiil. Pura po kagwapo. Grab arti siya, oh. Lamurot ka mo na yung agi. Oh, ginawa kong tiil. Tinlo lagi tiil. Pero bilat, di. Tik-tik. Tik-tik, mga katik-tik. Lalawin tik pa ba? Tawaw ka? Naging Hey, tuloy na eh. Mga katik-tik, kita. Nabuhat lagi ko ng mga katik-tik. Nadubuntag mga katik-tik. May nga natapog kayo. Paano mag-vlog, be? Paano mag-vlog, be? Haga kayo pa-adapt ni Along. Mag-umadumil, higit sa magahan. Itong ngipon. Ito, lips-to-lip yung mayor. Hinlo, tigani. Siyan, timbe. Timbe. Saba, be. May ganahan, nagsusugun. Hilak, timbe. Hilak, be. Hagnong. Hilak. A few moments later. Muli na may. Kasi isa naglubog-lubog pa na. Eh, batasan, no? Diba kung may tao naglingkod? Nalingkod, naghigda. Higda di ay. Okay, higda. Grabe ka ba ng ate sa arang nakara? Gawag ko. Nasa magkatapirwir. Hindi, pwede na na. Na? Wala na yung diga-diga. Dilim. Diga-diga. Na parin sa kuhan, saging dinungag. Muli na may. Grabe sa taster. Ang dahanan ipada. Sa katapirwir nga. Karning kabaw. Fiesta. Managong Fiesta. Thank you sa Isidro Labrador ug Santa Maria Toribia de la Cabeza. Ako patron. Andiyan po si Bahalina na. Sa isa magdada ako madang lisita. Ako maghawad sa iyo biha. Ayaw. Ay naku. Di magdala si mama eh. Kabaw. Madalang karang kabaw eh. Ha? Otra mete salamat eh. Bye. Dahan ni suwa sa katapirwir to ah. Asa mo yun, ko David. Uli na may. Salamat. David kay Lubat. Salamat. Daniel Padilla.
Diba ito namin? Hindi na nagbay ni Kuan. Inday, Daya, Bersano dia. Truck ng ulo. A few moments later. Tay, dahil mong gasa, tay. Ano man na? Karneng kabaw. Ako, Manang kami ha. Ano man? Kuan, tay. Paano na, tay? Danay, bahali na po. Paano na, mali na. Paglakaw na. Paglakaw na. Dari Descon, 23. Ag mga buwak ko apat numukad. Sa karon numukad na. Ag mga banda. Kita na ganda color. Uy, gusto ito Numukad na apat ka buok. Anda, dapat bago. Ag violet. Numukad na violet. Arak namin yan. Bago pa na siya tuig. Bago pa na namang pinangadyo. Epektibo jud kuan ihi. Ihi di na ba ikuan na bi. Sana bubo. Ano siya niya na? Kay sa bubuan og ihi. Buwak jud sa kunson. Wala man ni undang og buwak sige naman ang kumuwak. Anda karong adlaw mabasic ko. Kay manglaba ko kadaghan ko labahonon. Nagtapan-ug na. Anda kay salamat sa pagtanaw. Maroto ang vlog karong adlaw lagi. Bye-bye! Salamat sa isang pagtanaw. Mato na ko kay manglaba pa ko.